10 Tagumpay. Tama ka dyan. Drink responsibly. Kung balin sa taste ang imong gihaon usahay na ay biling sabon. Joy! Sa Joy tatang ang sibo, walay biling sabon. Nga nung masuway pag-uban sa Joy, ikaw mas lingaw. Sa Joy, sa patrap, bisang katutak. Sa Joy, tanggal ang sebo at wala pang din ang sabon. Bakit ka pa susubok ng iba? Mag-Joy! The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour for us, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Unya, milabay ang adlaw nga ipapahulay sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardiya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya o nakuyaban sila. Unya, ang anghel miingon sa mga babae, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya, sumala gayud sa iyang gingon. Dali kamo ug tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya ug nag-una kanila karon ngadto sa Galilea. Dito ikahibalag nila siya. Hinumdumi
ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok at tua ang akong kaigsuunan ug paadtua sila sa Galilea. Dito makita nila ako. Okay, niya nasabang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon iining ubos ninyo nga lagyan sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas. O sige hapon no, dili ta ninyo madungog kung wala ang atong mga igsuon sab no, atong mga kasama sa technical side, si Danny Luod o Tax Ilumba, o uban sab nato sa gawas no, si Isuon Rinaldo no, ang tabang no sa pagbantay po na ni atong istasyon. Okay, maayong adlaw sa Ginoo o Happy Easter Sunday. Adlaw karon sa paghandom nato sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, ang atong pizza karon, pizza 16 sa bulan sa Abril 2, 2017. Okay, Abril 16 tuig 2017. Mong gani no, atong gibasa ang mga pahayag sa Biblia nga nagsentro gayon sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Og na timing yun no, mga tinahod nga tigpaminaw kay diri pod naka-sentro pag-ayo ang atong tulumanon karon. Kining adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa maong adlaw diin kung atong sublion pagbasa ning bisag-usalang katudling kining sa 8 kunya ipaingon nato sa 9, busa midali sila pagbiya sa lubnganan gamay kahadlok uban ang dakong kalipay. Siyempre aduna gyud sila kahadlok tungod kay katinga man sila gud patayan mo daw buhi. Pero nalipay kay nabanhaw gud. Muna gingon diri busa bidali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Kining sa bersikulo 9 diri ta manukad pag-ayo sa atong tema karon. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya o mihikap sa iyang mga tiil o misimba kaniya. Misimba kaniya. Mao ni ang pagsimba nga naglambo sa mga musunod nga mga adlaw, mga katuigan, o karon dayag nagyog kaayo, explicit nagyog kaayo. Kay kung sa ibot natong ipasabot. Kining maong pagsimba, adlaw mo nis pagkabanhaw, adlaw Domingo. Mao ni ang adlaw diin
gitawag sa katekismo nato, no? Kung naamoy katekismo nga libro, basahan ninyo. Kining adlaw Domingo, adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Masiyak siguro ang ubang maminaw, labi na sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist. Dili man ni mabasa explicitly sa Biblia, pero na gipasabot nga mahitabo gini. Human sa pipila ka mga higayon, kaadlaw, katuigan, nga matuman gayod. Matuman gayod ka ng gihulagway sa Salmo 132, versikulo 8. Kuha ko rin yung Biblia ya, kamong mga igsuna kong nabinaw karon. Kuhaan ninyo ang inyong mga Biblia ug akong i-suggest ninyo ang version sa King James Version. King James Version, Psalm 132 verse 8. Nga mantod pa, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Ato naman ning gisgutan in partial sa milabay nga programa nato. Nga kining bangon dinhi naghulagway ni sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus Kristo. Resurrection of Jesus Christ, no? Kay kining Ginoong gipasabot diri, mao man ang atong Ginoong Hesus Kristo nga mamatay o mabanhaw, mo resurrect. Ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. At yung basahon dili gyud way kapin way kulang. Psalm 132 verse 8. Arise, O Lord, into thy rest, thou on the ark of thy strength. Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Unsa man ning pahulay nga gipasabot diri? Unsa man ning pahulay nga gipasabot diri? Nga siya kuno ubangon, sabot mabanhaw ani ba ning adlaw. Unya matud pa sa mga teologo nga Katoliko, Bible komentarista sa Biblia nga Katoliko, pipila kanila gahulagway pagyud nga kining maong tudling nagpunting po ni sa kanabang doktrina nato sa Katoliko nga kung si Kristo wala madugta ang iyang kining lawas sa lugnanan, ano man kay nabanhaw man dahil sa ikatukadlaw, di ba? Nabanhaw dahil sa ikatukadlaw. Unya timan na to na ay gikama pa ni dire, but pasabot na pa'y sumpay nga naapay may tabo nga parehas niya nga dili ba madugta mabanhaw diretso, o di ba? Nga dili madugta ang lawas. Kaya ba mo unsa ang atong gitumbog ani? Di ba ang atong simbahang Katoliko gatudlo og the Assumption of the Blessed Virgin Mary, kanang pagpasaka ni Santa Maria nga gisupakan ra ba na sa daghanan na itong mga igsuong na himulag kung our separated brothers and sisters. Niining adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, ato ning i-disclose ning mao nga kamatuoran kung wala pa ta kahibalo. Atong ipakayab sa kahanginan o atong ipautaw-utaw diri sa kahanginan ang pagtulon ang Katoliko tungkol sa scriptural basis, basihan sa Biblia, nga gipasabot na kanang the Assumption of the Blessed Virgin Mary. Lahi ng Assumption of Ascension na kay katong kang Jesus Christ, Ascension man to, misaka siya sa langit. Misaka niya kang Santa Maria, Assumption, gipasaka siya sa Dios sa langit.
Kay ngano man si Santa Maria dili man siya Dios. Wa siya gahom sa iyang kaugalingon. Si Kristo Dios man siya. Nga usa ang iyang pagka-Dios sa Amahan, mao na nga ma-attribute nato ang iyang resurrection o pagkayab ngadto sa langit sa iyang kaugalingong gahom nga usa sa Amahan. Mahimong ingnon nato nga gibanhaw siya sa Amahan kay Dios man niyang Amahan, ug sa iyang pagka-Dios nga usa sa Amahan, mahimo pug ingnon nato nga ibanhaw niya iyang kaugalingon. Di ba? Inoon sa Trinity ni nga topic, isa ko mo discuss o gaywana, no? Kasi mauna ang atong pagtuong Katoliko. Nga kadtong pag-resurrect, pagkabanhaw ni Kristo, sa iya tong gahom, isip Dios nga usa sa Amahan. No? Kung sa teksto gani anang ipasabot nga usa ang pagka-Dios ni Kristo sa Amahan, kanang sa Juan 10:30, ako ug ang Amahan usa lang. Mauna. Sa pagka-Diyos ni Kristo, siya ang gabanhaw siyang kaugalingon. Mahimo pong ingnon na ito. Gibanhaw siya sa Diyos Amahan. Pero sa iyang pagkatao, dili mao'y nagbanhaw siyang kaugalingon. Ato na di man ang lawom-lawom din nga pagtulunan sa atong Santissima Trinidad. Mura mo kung matintal mo discuss ani. Okay, nakura mo po nga issue kaning Santissima Trinidad, pero di sa tamaan na diha. Okay, mauna. Bangon o Ginoo, mo ni ang resurrection of Jesus Christ. Gihulag mo na sa Psalm 132 verse 8. Pero dili lang kay siya. Ikaw og ang arka na nailaing gipasabot diri. Ikaw og ang arka sa imong kalingkod. Now, moderitso na ta. Kining arkang gipasabot diri, dili ning arka katong sa daang kisubutan ba nga. Nya. So ganito, nuwa man to. Ito bang gisudlan sa papan nga bato nga gisudlan sa sugo sa Dios, pulo ka sugo. Napatik dito sa papan. Kining arkang gipasabot diri, moderitso na lang ta, matintal na po kung explain niya ani mataas, no? Ang arkang gipasabot diri si Santa Maria. Ang gisudlan sa pulo. Ang gisudlan sa pulo nga si Kristo. Di ba na sa Juan 1:1 sa sinugdan diha na ang pulong uban sa Dios pagpasabot uban sa Amahan o Dios usab ang pulong. Isam ng pulong nga Dios si Kristo. Labi na kung basahon ang bersikulo 14 sa Juan 1, ang pulong nagpakatao. So, pulong nga Dios nagpakatao. Unya ang typology ani, ang gitumbog ani sa daang kasabutan kay naa man ni typology. Kadtong pulong sa Dios nga gisulat sa papan nga bato nga gisulod pud og sudlanan. Gitawag to Old Ark of the Covenant. Di man niya? Ang pulong sa Dios gihulagway nga maotong napulo kasugo nga napatik dito sa papan nga bato nga gisulod og sudlanan. Unya kining pulong ang katumanan niini sa bag-ong kasabutan si Kristo. Personal Word of God. Ito pa ang pulong nga napatik dito sa papan nga bato. Pag-abot sa bag-ong kasabutan, isip katumanan, fulfillment, nahimo ning persona, personal Word of God. Si Kristo mao ang personal Word of God. Unya kay ang sa daang kasabutan na amang tuy sudlanan tong pulong. Okay, gisulod lagi tong sudlanan katong Old Ark of the Covenant. Unya ang pangutana sa katumanan sa bag-ong kasabutan nga pulong sa Dios nga mao si Kristo, personal Word of God, no? Dios nga nagpakatao. Kinsa man po ang iyang sudlanan? Ang iyang arka, bali. Gitawag ni sa Katoliko og New Ark of the Covenant. Kining bag-ong arka sa bag-ong kasabutan, kinahanglan personal po. Persona po. Kay ang katumanan sa pulong nga napatik sa papan nga bato sa bag-ong kasabutan, persona man si Kristo. Sa ato pa, ang sudlanan po, ang mahimong katumanan po ani sa bagong kasibutan, persona po. O
may laing gitumbok ana kinsa may nahimong sudlanan ni Kristo sa iyang pagpakatao. Si Santa Maria. Santa Maria, mao na nga ang simbahang Katoliko nanudlo nga si Santa Maria gipasaka sa langit. Kay masabot man nga dili madugta usab ang iyang lawas kung niagi man to siyang kamatayon. Ako sa ning explica ninyo kay walay definition, walay dogmatic definition ang simbahang Katoliko mahitungod og sa pag-ingon nga niagi ba to kamatayon si Santa Maria. No? Kaya na may mga grupo po sa mga Katoliko ni adto nga ang ilang pagtuo nga si Santa Maria wala mo agig yung kamatayon. Ipakayag diretso sa langit. Kaya naman po na example sa Biblia na kapag silang Enoch, si Elias, o mao ba to? Na example ana. Posible sad na. Pero uban pong mga Katoliko, mostly, labi na ako, tuupo ko, nga niagig itong kamatayon si Santa Maria. Paras ba ni Kristo? Pero wala madugta ang iyang lawas kay banhaw diretso paras ni Kristo. Oh? Dayon ayha na dayon siya gipasaka. So walay dogmatic definition ng simbahang Katoliko kung namatay ba to siya o wala, kay kanang duha both are possibles. Kanang duha posible na, ay diraan ang duha. Pero mostly sa mga scholars, mostly sa mga Katoliko, nituog yun nga niagi gito og kamatayon si Santa Maria. Pero wa lang magdugay po gi banhaw diretso og gipasaka sa Dios sa langit. Muna the assumption of the Blessed Virgin Mary. Dito kabasaan as Biblia, litra por litra. There is no explicit statement nga si Santa Maria gipasaka sa langit, pero na ay implicit statement. Ang usa anak kining sa Psalm 132 verse 8 gipasabot na diri. Kay na ay mabanhaw og parehas ni Kristo. nga dili mo madugta ang iyang lawas kuno. Kay banhaw diretso. Ayo ara ko ninyo basa ng iyong King James Version, Psalm 132 verse 8. Arise, O Lord, into thy rest, thou on the ark of thy strength. No? Ato naman yung gipasabot sa miaging Domingo nga kining bangon diri, referido ni sa resurrection of Jesus Christ. Nga ma-resurrect Jesus Christ, mabanhaw siya, niya muadto siya sa iyang pahulay. Ato niya nang i-explain kung maabtan na pagitay oras, no? Ato sang i-explicar gamay ning sumpay kining giingon, ikaw ug ang arka sa imong kaligkon. Mo di po sabot nga kung si Kristo mabanhaw dayon na ay parehas po niya nga mabanhaw dayon. Di ba? O ni usap po sa basis nga mostly sa mga Katoliko ni believe nga niya gigitog kamatayon si Santa Maria. Pero wala madugay gibanhaw sa Dios o gipasaka sa langit. Dili nimo ni makita sa Biblia litra por litra, pero gipasabot, implied. Ano man kay kinahanglan matuman man ni. Alang di ni matuman. Nga ang pagbanhaw kuno ni Kristo na ay maparehas niya ang iyang pong arka. O ano may laing gipasabot ani ang iyang sudlanan kay si Kristo sa iyang pagpakatao misulod man siya sa taguangkan ni Santa Maria. Mao na nga sakto ang simbahang Katoliko. Ako po ning nahibawan sa mga sulat sa mga early fathers. There naghiusa sila sa pagtuo ana nga si Santa Maria mao ang new ark of the covenant. Mo bitaw dia sa litanya ato man ang nitukod, Santa Maria arka ka sa kasabutan. Kay siya man ang bag-ong arkas kasabutan. So mao na nga dili lang di ay kay si Kristo ang mabanhaw dayon nga wa madugta ang iyang lawas lubnganan na ay sumpay diri ikaw Kristo og ang arka og ay sumpay dili na to ni kwaon na kining sumpay kay alang-alang maigo na taan ng kuhaan na to ang pulong ng Biblia. Kinahanglan matuman ni nga kung si Kristo
nabanhaw dayon, wala madugta, no, sa ikatuka adlaw, wa madugta ang iyang lawas, na ay mo parihas po niya, nga mo bangon, nga ma-resurrect po. Dayon, ikaw og ang arka sa imong kaligon. Wa na lagi laing ipasabutan eh. Ano man, kay ang pulong sa daang tugon, nahimo mang persona sa bagong tugon, nga mao si Kristo. Siya man ang fulfillment of the law. Unya na may sudlanan tong pulong sa daan, naapoy sudlanan ang pulong nga personal. Wa na may laing gitumbog, ana, katuman ng pagpakatao sa pulong, nga misulod siya sa taguang ka ni Santa Maria. Mao na nga si Santa Maria mao ang bagpong sudlanan. Bagpong arkas kasabutan. New Ark of the Covenant. So, mao na nga katong sa miagi wa na ko ma-discuss ni og ayo nga double implication, double duha ang gitumbok aning Psalm 132:8. Pagbanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, unya atong diskubrihon pod unsa ning rest diri. Kining paulay nga gipasabot diri. No? Okay, na adlaw man is pagkabanhaw sa atong Ginoo. Sa mga adlaw na ba na ang Ginoo? Sabado? Dili. Domingo. Una sa katekismo, kung nagbasa mo katekismo, ang Domingo, kanang Lord's Day, adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo, gitawag na diha sa katekismo og the fulfillment of the Sabbath. Katumanan sa igpapahulay. Katong daan god landong man to, matud pa ni Pablo, katong daan igpapahulay. Sa Colosas 2:14 ngadto 17. Dili ra ba ni itudlo sa ato mga igsuong nga himuwag? Nga ang fulfillment of the Sabbath ang Lord's Day, adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Kay kadto kunong daan nga Sabbath, daang igpapahulay, matud pa ni Pablo, siyado to landong nga gitapos ni Kristo sa krus. No, di ba naman sa Colosas unya ato unya nang basahon, no? Kung natay panahon, no? Pero ayaw mo ka-confuse ha. Kung gitapos na ni Kristo sa krus kanang Old Sabbath nga matunong og ikapito ka adlaw semana kun Sabado, dili na abot pasabot nga automatic na nga nabiyaan dahil diretso nila kay sa bag-o pa ang simbahan girespeto pa na ni Kristo kanang mga Jewish custom. Apil gani siya pista. Di ba? Girespeto niya ng mga pista sa Hudeo bisag dili na binding sa Christianity. Pagpakita nga si Kristo sana matinahuron bisan pa sa daang balaod. Di ba? Giingon niya sa Mateo 5:17, wala man si Kristo sa pagguba sa balaod ni Moses. Wala man Yan siya aron sa pagtuman. Sa to pa, pag-ani ni Kristo, gituman po na niya tanan. Kaya mga practices nga Hudiyo, pista, igpapahulay nga Sabado, muna di katingala nga si Kristo magbalik-balik niya sa adlong Sabado. Oh? Pero wala siya mag-ingon nga, maon na ni. Kung siya gingon ni Pablo, katungdaan manggodsyado. Ito pa, landong. Sa ito pa, gipaabot ang katumanan. Sa ito pa, naay bag-o nga rest. Nga ato ning diskubrihon, dili ra ba ni explicit sa Biblia? Hindi klaro. Kung ito yung Cardinal Gibbons nga, dili na explicit. What ay mabasa sa Biblia explicitly. Sa pag, kanang ang Diyos ba gaingon nga balaanon o ibalhin ang solemnity sa Sabat, gikan Sabado nga sa Domingo. What ay mabasa na? Pero na ay gipasabot, implied. Not explicit but implied, gipasabot. Nga na ay bag-o nga igpapahulay nga dili na tong daan kay landong man to, gitapos man to sa krus. Pero at the start of the church wala na automatic nga giwagtang din diretso kay girespeto man na kay si Kristo iyang gipakita nga masinulundon siya sa balaod. Pero wala magpasabot nga kanang mga balaod sa mga Hudiyo way kausaban na pag-abot sa Kristyanismo na ay pang-usbon ana hinay-hinay lang pras atong for example katong tuli. Nganong giundangan man ng tuli sa pagtuo. Pag-abot sa Kristyanismo, gihulipan man ng bunyag.
Kolosas 2:11-12. Anong gihulipan man nagbuniyam? Ito pa doon ay kausaban. Naitudling nga gamiton sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist, maingon sila nga, ang Diyos wa may kausaban. Ang Diyos mausay hapon, di na mausog. Unsay gipasabot anang dili mausog sa Diyos. Ang way kausaban niya sa Diyos, mao kanang iyang nature, iyang kinaiyang nga, kung maayo siya, maayo gina siya, dili gina sa mahimong dautan. Unsay nature sa God, ug maayo siya, maayo gina sa hangtod, dili gina sa mahimong dautan. Muna inner trait of God. Pero kung maghisgutag mga balaod, mga kustumbre, mga disiplina, doon na pag-usog-usog, oy. Wa mo kabaluan, ha? Para sa to, katsauna, sa daang tugon, ang ila ko nung pagbayad-bayad sa sala, mag-ihaw mas laghayop. Ang katumanan anak sa bagong kasabutan, kamatayon man ni Kristo sa krus. O nga dili na to, sa pag-abot sa bagong tugon, nga natuma na itong kamatayon ni Kristo, undangan na itong halad-halad nilang hayop. Di ba? Nausog. Katong tuli, pag-abot sa bagong kasabutan, dili na tuli, bunyag na. Kolosas 2:11-12. So doon ay kausaban kung mag-isgot og balaod, mga disiplina. Kana pong dugo, for example, kay kanang dugo, God, nganong gi-abrogate na sa, kanang pagdili sa dugo, nganong gi-abrogate na sa Council of Florence, kay dili na siya kanang gitawag na to eternal law. Gitawag na siya temporal law. Pwede po na galit tawag og ceremonial law. Ano man, kay bisan gani sa daang kasabutan sa Levitico 10:18 na ay panahon nga kanon nila ng dugo. Ito pa, ang Holy Spirit mugiya maingog kini dili na to kanon. Di na pa'y panahon kanon. Pag-abot sa Council of Jerusalem, ila paghapon ang gidili. Kay gigiyahan man po itong Council of Jerusalem. Pero di ta kabuot nga kung ang Espiritu Santo mugiya po dayon sa musunod nga council nga ato ning wad-o na po. Parehas atong sa Levitico 10:18 nga gikaon nila ng dugo. Di ba? Pero bawal na po. Di man ta may nahinumdum po sa akong kaatbang sa debate ni Adto mingon siya nga ang Holy Spirit mag-usog-usog di ay. Depende. Parehas gud atong si Abraham ba to nga gisuwayan sa Dios ang iyang pagtuo. Makaingon man ta nga ang dikta sa sugo o mando sa espiritu ato gausog-usog. Kay naapod siya buot ipalugwa nga gusto mahitabo. Unsa man, pagsulay sa pagtuo ni Abraham, giingnan si sa Dios si Abraham nga wa na may halad o kanain mong anak mo ihalad pud pasabot ihawon. Gimanduan siya sa Diyos at pag gimanduan siya sa Espiritu nga ihawon pat yun yung anak si Isaac no kung ako masayo. Di ba? Pagsulay sa iyang pagtuo. So mando to sa Espiritu nga ihawon iyang anak nga silbing ihalad. Niya wa gina mo dumili taon si Abraham ay bisag iyang anak niya, kay Diyos may gasugo niya, wa gyud niya ihikaw iyang anak, iyan ang tang patyon, iyan ang tang ihawon. Niya, gipugnan ra po dayon siya. Wala ra po gipadayon. Di ba kausog-usog? Di mo nagkatinga nga. Kung gikinahanglang usog-usubon, nganong dili man? Sumuna, mag-iskod galig practices, disciplines, mga balaod, juridical laws, pwede ng usbon. Pwede man gali mag-usog-usog ng atong mga congressman ng atong balaod sa Pilipinas, pwede mga usbon-usbon, i-revise, di ba? Na i-repeal, o na ipadayon, na po i-amend, depende. Pero sa balaod sa Diyos, ang simbahan, dili pwede mag-usog ng mga natural law, divine law, sa mas na pulo kasugo. Kana lang kuan. Kailangan lang usbunin mo na, panalit ka ng divine law nga, ayaw pangawat. Usbunin mo na, mangawat na, dili na pwede. Naturally, dili ka na mayo. Yan ang pangawat, kana pong panapaw. O natural law na, divine law na, dili na usbon po simbahan. Kana arang pwede makusab. Tungod sa gahom anang binding and loosing. Unya kana pong
solemnity sa Sabat, gigikan Sabado ngatos Domingo, nganong dili ko na pwede? Nganong dili ko na pwede? Yawa, may mabasa sa Biblia nga dili pwede ibalhin na. Now, panahon ni Kristo, panahon sa mga apostol, ilan ang girespeto ng Jewish Sabbath kasi Kristo lagi sa iyang pag-anhi, sa pag-anhi niya, wala man mo ingon nga giguba dayon niya ang balaod ni Moses, pero timan niya dili ta matarungon sa balaod ni Moses. But pasabot, doon na changes kung maghisgot og mga balaod diri sa bagong kasabutan. Mas may siguro basahon sa nato ning kining Buhat 13:39 kung ako masayo. Para masabtan ba ninyo ba nga balido ang changes? Gikan sa Sabado nga tus Domingo, then kana pong dugo gi-abrogate sa Council of Florence, kay dili na eternal law, that is a temporal law. That can be abrogated pag abot sa panahon by the authority of the church, kanang gitawag og binding and loosing. Sa Mateo 18:18 ba, ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Nagigamit ra gyud ang gahuman ni Kristo kanang pagluag, kanang pagpawalay bisa sa usa ka pagdili. Sampol, ang mga Hudyo sa una doon na sila death penalty. Nga kung makalapas ka sa adlaw ipapahulay, batuon ka hangtod mamatay, di ba? Death penalty na. Niya mananapaw po ka, death penalty hapon. O, batuon ka hangtod mamatay, parehas na og silot ng salaa. Kanang paglapas sa adlaw ipapahulay o kanang panapaw, puros na death penalty. Pero pag abot ni Kristo, iyan ang ipawalang bisa sa paggiluagan. O man na, binding and loosing. Binding and loosing. Giluagan na ni Kristo. Unya, timan ibya nga, kanang authority ni Kristo, nga gisimboluhan ng Yahweh, iya biya nang gitugyan ni Pedro, ang unang Santo Papa. Dayan kay si Kristo, man mag-inusara, si Pedro, wala man mag-inusara sa pagmando, pagpangulo sa iglesia. Naman siya kauban mga apostol, mao na nga gisubli ng gahuma nga naagyo na simbahan, hinugpong. Itawag ng magisterium gani, no? Mga hugpong sa mga magtutudlo. Una, magisterium. Ika ng magister, kung pasabot teacher, magtutudlo. Yan kay hugpong man, grupo man. Una gitawag hugpong sa mga magtutudlo, gitawag ng magisterium. Unang magisterium mga apostol, hugpong sa mga magtutudlo. Nya gingon dias Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit. Di ba gahuman na ni Kristo? Keys of the kingdom. O na nga, kung si Kristo gapangluag, gapawalang bisa sa unsa tong gipangdili sa mga Hudyo sa una, ang iyang simbahan makahimo pud ana. O na nga, kanang Council of Jerusalem nga gidili gyapon nilang dugo, sakto man na. Pero the same Holy Spirit ang gagiya sa later council, sama sa Council of Nicaea, Council of Cartago, Council of Hippo, Council of Florence, the same Holy Spirit. Ang Holy Spirit mao ra gyapon gagiya nga oy dili man ni eternal law ning pagdili sa pagkaog dugo, ato ning i-abrogate, binding and loosing authority of the church. Mao na nga pwede na ta magkaunog din ni Buanro. Di lang pagpahiblad, ha? Palabi. Di lang magpalabi. Pero sa Council of Jerusalem, usapod sa hinungdan ana kay mga Hudyo maguto kasagaran sila. Naanad mo ko sila atong karaan. Pero dili na mo't pasabot nga dili na usbol pag abot sa panahon. Di ba? Pag tinawag nga tigpamina, nganong kausap-usapan, magbuot ka. Mo man na dikta sa Holy Spirit. Nga kanang pagdili sa pagkaog dugo, dili man na eternal law. Temporal law man na, masabot. Kanya, kanus ama na ipawalang bisa, kung muingon ng simbahan. Yawa may laing kung successor, nakasunod sa katungdanan sa mga apostol, maumaning mga obispong katoliko. O na, ang katong ilang council sa Florence, valid council. Makaingon gali ko ang mga Seventh-day Adventist o kini pong Iglesia ni Cristo o saksi ni Uba kay kadili manggihapon na sila sa dugo. Wa na sila magsunod sa authority sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ngano man, kay naa may giwagtang, gipawalang bisa, o niya di sila mutuo. Makaingon gali ko sila mo'y masinupakon sa kamatuuran. Ngano man, kay historically, ang nakasunod sa katungdanan sa mga obispo, mga apostol, mga obispong katoliko.
Tagaan mo na akong example sa history nga, mga obispong Katoliko gyud ang direct successor sa mga apostol. Kinsa man to si Obispo Ignacio. Disipulo ni San Juan, basahan ninyo na sa Wikipedia. Saint Ignatius of Antioch. Obispo Ignacio sa Antioquia, ikatulong obispo dito sa Antioquia. Yan naman kay, historically, sa church history, ang unang obispo sa Antioch si Peter. Pero siya magdugay dito kay, paingon man siya sa kanabang bagong central office. O central. Ang Iglesia ni Cristo Manalo naman sila central na sa Pilipinas. Ang Iglesia ni Cristong tinuod yun sa pagsugod, ang central, Jerusalem, kaya dito man nagsugod, dili Pilipinas. Pero sa Mateo 21:43, gitagna man nga ibalhin og laing lugar, wa may laing ipasabot ana, kanamang sa buhat 2:39, layo po na. Then mga tao na nimuyo anang lugar, mga hintil, buhat 22:21. Then giklaro ni Kristo pagpasabot nga Roma na, buhat 23:11. So, sa ito pa, sa Roma, ibalhin ng sentro. Mauna, kay si Peter may gitugyanon sa Keys of the Kingdom. Sa ito pa, dili siya po magdugay diya sa Antioch. Una nga, mubiya sa mupaingon yun siya sa Roma. Dili no na explicit sa Biblia, pero implied ka nang sa 1 Pedro 5:13, katong pag-ingon niya nga, ang iglesia nga ania sa Babylonia. Ania. Ya, ang Babylonia ang ipasabot diha Roma man. Sama rin niingon siya nga, ang iglesia nga nga siya sa mga lugar, niya sa Roma. Na implication na ang iyang pagkaadto sa Roma. Muna nga wa magdugay siya sa Antioch, di pulihan siya ni Ibudios, Bishop Ibudios, then ayha na dayon si Obispo Ignacio. Muna ikatulong obispo sa Antioquia, muna si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Mao na mga tinahod nga tigpaminaw niya. Wa may laing religion makaangkon ana obispong Katoliko si Ignacio Katoliko man. Kay gani siya man po tong nagbunyag, nagngalan sa Iglesia ni Kristo og Katoliko. Di ba? Kung si Kristo iyang gihinganlan si Simon og Pedro, si Obispo Ignacio po iyang gihinganlan ang Iglesia ni Kristo og Katoliko. Diba? So, naliwat ra ganing kining sumusunod ba sa master nga magngalan-ngalan, maghulagway-hulagway. Of course, si Obispo Ignacio, napod siya gibasihan, ana. Dili iyang kaugalingon. Ako, kung ayaw na kong tuon ng Biblia, wa may laing yung gibasihan si Obispo Ignacio, ana. Nganong gitawag niya Katoliko ang Iglesia ni Cristo? Kanang sa Marcos 11:17, kanang niingon si Cristo nga, diba, nasulat man na nga akong balay, unsa man ang balay, sumala sa 1 Timoteo 3:15, Iglesia, Church. Ingon siya sa Marcos 11:17, diba, nasulat man na nga ang akong balay, pagkatawgon kinig balay sa pagampo, ug alang sa tanang kanasuran. So manang alang sa tanang kanasuran, universal. Wa man isa mo ingon ni Pablo ug mga apostol nga, ang akong iglesia, ang akong balay, nganlan sa akong ngalan. Wa man isa mag-ingon. Kanang pag-ingon ni Pablo nga, pag-ingon niya, Iglesia ni Cristo, Roma 16:16, Iglesia sa Diyos, 1 Corinto 1:2, kuan man na, hunahuna man ni Pablo, kay tinuod mapod, kay ang Iglesia, tukod man ni Cristo, so mahimong tagog Iglesia ni Cristo. Ya, kay iya man sa Diyos, mahimo pong tagog Iglesia sa Diyos. Pero kung mangutana ka, kana yung si Cristo yun, unsa may gusto niya itawag sa iyang balay o Iglesia? Anong balay ha? Sumala sa 1 Timoteo 3:15, Iglesia. Si Kristo gyud sa iyang gusto ba? Unsa man gusto niya itawag sa iyang balay? Marcos 11:17. Wa gid siya miingon diya sa Marcos 11:17 ngan linis akong ngalan. Ang gusto niyang ingalan kanang kinaiya sa iglesia. Ingon siya nga ngan litawgan ninyo nga akong balay sa tupa iglesia. Tawgan ninyo og balay sa pag-ampo. But pasabot ang iglesia, ang mga tao kinahanglan maampuon. O kana pong building, balay gyapon sa pag-ampo. Kay kinigong balay, duha ang meaning. Building, balay sa pag-ampo, o katawhan sa pag-ampo. Mao ng iglesia. Mao na. Tawganin ninyo og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Universal. Sa Griego nga, dunay kombinasyon sila, Katolika.
Catholic, gihimo man po ng English nga variation ng universal Catholic. Mo na sa Grolier Encyclopedia, ang iglesia ang gitukod ni Kristo gitawag og Catholic. Kaya naman kay may gusto ni Kristo. Sumauna nga si Obispo Ignacio, doon na siya gibasihan sa iyang pag-ingon nga Catholic ang iglesia ni Kristo ang tinuod. Dili itong iglesia ni Kristo ni Felix Manalo nga natukod niya itong 1914, dili na tinuod. Dili na, no? Kasi apos pag-ingon, dili na tinuod. Ako untang hinganlan og sa kapulo nga 4 ka litra, nagsugod og sinuganan og F, pero sakit ng paminawon, dili na lang yung kumulitok anak. No? Ang tinuod nga iglesia ni Kristo gitawag og Katoliko niadto pang 110 AD. Anya asa na gibase sa pulong rapod ni Kristo nga hinganlan ig-alang sa tanang kanasuran sa to pa Catholic universal. Kanus anatuman katong giingon ni Ignacio. Taugon og Katoliko ang iglesia ni Kristo sa to pa pangtibuok kalibutan ng iglesia ni Kristo. Inya ilarabang sa wayon ng pulong Katoliko nga ilarabang gibuhat ang but pasabot ana. Di ba? Sige jud kung kadungog sa radyo kanang programa sa ato mga igsoong iglesia ni Kristo. Mingon sila nga kanang Katoliko tukod na ipasabot nila nga si Ignacio wi gatukod anang ngalana niyang ubang mga sakop pod mingon day dito day ni Obispo Ignacio gasugod ng Katoliko. Dili man mao. Kay ang ngalan dili man mo'y nakapatunga sa butang gihinganlan. Naa na ang simbahan, naa na ang iglesia kay natusugda na ni Kristo niadto pang 33 AD. Awahi lang siya nahinganli og Katoliko. So, ang katumanan sa gipamulong ni Kristo sa Marcos 11:17 nga tawgon ni alang sa tibuok kalibutan o Catholic, natuma na pinaagi sa kanang sulat ni Obispo Ignacio niadto 110 AD. Nga iyang gitawag og Katoliko ang iglesia ni Kristo rapod. So, ingananing nahitabo, kaya ang iglesia ni Kristo gitawag magkatoliko ni Obispo Ignacio sa ato pa, usara di ay ang iglesia ni Kristo o Katoliko. Dili na mo daghan. Kaya nga naman, usara may gihinganlan, parehas ba ni Simon? Simon una iyang yung description, iyang ngalan. Pero sa dihang gitawag na siya ni Kristo o Pedro, Pedro na po siya na ila. Dili ka makaingon nga sa dihang gitawag siya og Pedro, na duha ka tawo si Simon og Pedro, usara. Si Saul pod, gitawag siya ni Kristo og Pablo. Dili ka kaingon nga lain to si Saul, lain po si Pablo. Usara kay usara may gihinganlan. Saul tawgon kag Pablo, sa to pa Pablo na po siya na ila. Una kay ang iglesia ni Kristo gitawag magkatoliko ni adtong 110 AD, katoliko na pud sa naila. Mao na nga ang Grolier Encyclopedia sakto. Nga ang gitukod ni Kristo katoliko, kay gitawag na magkatoliko ang iglesia ni Kristo. So mao na leksyon ha, usara ang tinuod nga iglesia ni Kristo ug katoliko. Di na maduha ako gani akong description tulo man pud. Pero usara man ko katawo. Una gyud pagkataon ako gihinganlan ko sa kong ginikanan og silver. Silver. Then pagkadako nako gihinganlan po ko Bobby as my nickname. Duha na akong description, pero dili ko duha katawo ha. Duha na akong description, Silver Bobby. Pagkadako nako nga mahilig na po ko kamatuuran sa radyo. Gitawag na po ko Veritas ato pa kamatuuran. Natulo na akong description, Silver Bobby Veritas. Tulo ba ko katao? Dili. Usara. Bisan pagdaghanon. Sa pagdaghanon og gwapong tao, o taas ka tao, dukog lawas. Sa pagdugangan, di gyud ko mudaghan, usara gyud ko. Di ba? Ora ang iglesia ni Kristong Tinoo, daghang description. Ya, sa matuod nga iglesia, siguro na may debate unyang hapon, kung kauban mo atubang og Adventist. At ang ininyo po unya, no? Kung ako malimot, si Brad Boy Gador o si atong isuan sa Higala no sa Adventist. At ang ninyo ilang debate. Then, ako na pugoy ato ba ang mga debate. Pero amos ang sabutan po sa Adventist. Maybe sa pizza 30 siguro. So, mao na. So, klaro man sa history,
nga kining Katoliko mo ang matuod ni Iglesia ni Kristo. Sa ato pa, siya mo ay naigahom anang pagdili sa pagtugot. Mo na nga kanang Sabat, ang fulfillment ana atong ipasabot kining sa Psalm 132 verse 8. Matud pa sa mga banggitan po nga mga komentarista ning Bibliang Katoliko, wa nila ang ipasabot ana ang pagkabanhaw ni Kristo unsang adlaw Domingo. Gani ga communion sila sa diya sa buhat 20 bersikulo 7, kanang communion buhat man sa pagsimba. Pero wala pa na nila nganli og igpapahulay kay actually sa history dili igpapahulay mo ilang tawag ana sa mga Kristiyano. Kanang Sabat ang ilang tawag ana Lord's Day, adlaw sa Ginoo, ang usa sa hinungdan para mapalahi ang grupo sa mga Hudiyo nga wala modawat ni Kristo og ang Kristiyano. Pero ang application pahulay ra gyapon kay simba gud. Diba? Diba? Lord's Day. Unya asa man ta mag-teksto sa Biblia nga gitawag nag Lord's Day kanang New Covenant yun nga adlaw sa pagsimba. Di man biya katong gibasa nato ganina Mateo 28:19 nga nabanhaw si Kristo gisimba siya pero ngayon sila nga di man na simbahan. Yang pagsimba des Ginoo sa simbahan ra. Natural nga itong panahon na ang iglesia ang gitukod ni Kristo wa pa'y simbahan. Magtigom-tigom gali sila sa balay ra. Di ba? Naamay simbahan pero simbahan man to sa karaang tinuhuan sa Hudiyo. O mangali na yung sa sinundan nga matag Sabado mo adto sila sa templo kay mo man na ikatigom sa mga Hudiyo. Kaya ang mga Kristiyano sila wa ko man sila kaugalingong simbahan. Sa balay-balay sila magtigom. Unya unsa mga adlaw gyud kumo nila magtigom ang mga Kristiyano? Di ba Domingo? Wala lang hinganlig igpapahulay pero masapot kay wa man ga trabaho, wa man ga daro, ga communion man sa manang communion, di ba buhat sa pagsimba. Buhat 20 bersikulo 7 pagkabanhaw ni Kristo Domingo, sunod Domingo pakita na po siya. Pag Pentecostes padala sa Espiritu Santo Domingo, pagkayab niya sa langit Domingo, nganong puros mo na Domingo may Sabado na. Ano man kay adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo mao ang espesyal nga adlaw sa Ginoo. Unang diha gibalhin ang day of worship. Ang pagkabalhin yun ana no kung mubasa gyud ang history actually kay ila pa man ang gitahod sa sinugdanan nagali sa footnote sa katilingbanon nga Biblia sa buhat 11:27 ang mga kadagkuan sa iglesia sa sinugdan garespeto pa anang o nagsunod pa anang kustumbre sa mga Hudiyo para sa anang dili mo kaog dugo. O kanang kanang ilang irespeto ng ipapahulay nga Sabado. Actually gyud sa history nakita na ko na gitun-an ako nagmayo. Ilan ang girespeto sa unang iglesia kanang Sabado? Abot magali nag ikatulong siglo. Unang siglo, ikaduha, ikatulo, ila pa nang girespeto ng Sabado. Oh. Pero naapod sila espesyal nga adlaw gihapon nga Domingo kanang Lord's Day. Para sa atong buhat 20 bersikulo 7 ba. So, duha ilang bantayan nga espesyal nga adlaw. Sabat nga Sabado kay ila man ang girespeto o kanang Lord's Day nga adlaw sa pagkabanhaw. Gauba na. Pero naanay mga pasidaan nga undangan na kay daan man na. Si Pablo gaingon niya na sa Colosas 2:14-17 nga landong na. Landong kinahanglan landunan ay katumanan, but pasabot usbon. Kay katungdaan, pangundangan man to. Nasa Usias 2:11, katungdaan nga mga panagtigom tapuson. So kinahanglan tapuson yun tong daan. So pulihan. Munang pulihan yun na, og bag-o. Niya mo man na, mo bitaw ka ng Domingo, gitawag na sa katikismo og fulfillment of the Sabbath. Fulfillment of the Sabbath. Ako pa untang i-explain nga nung dunay fulfillment nga dili tong 7th day of the week, ha? Ako nang explain siguro sunod Domingo pohon, no? Atong basahon ng Decalogue kanang pag-statement gyud sa pagbungat sa sugo. Ang kanang unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Dili na siya specific. Ato pa pwede nang usbon. Kung Sabado na gipatunong sa una, pwede nang ipalahi Domingo. Labi na kay atong first day of work ron Sunday naman. Dili naman tong Monday naman, dili naman Sunday. Mo na itong ikapito, Domingo na. Okay. Sugod tag Lunes. Ato ikapito, Domingo man. Ito pa ang Adventist, wa pagkatunog. Unong pagkaadlaw.
Ikapito, kung musugod og Domingo. Pero kung musugod tag Lunes trabaho, Domingo man ito ikapito, so pagkatulik ko may husto karon. Dili si the Adventist. Di ba? Ang technicalities, atangin ninyo sunod Domingo pohon, kaya wala na tayo igong panahon, no? Mga suking tigpabinaw. Okay, sa anglit wanam tayo igong panahon. At angin na lang po sunod Domingo pohon, no? Kini ang ubos niyong higala sumang turumanon, Silbert Dondoyano Senior Alice Veritas. Kauban sa atong mga igsoon sa technical side, Danny Lud o Tax Ilumba. Kauban sa atong mga igsoon po sa gawas, sila ni Rinaldo o Rodrigo. O sa ilang kauban po, wapa ko kailan. Okay, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Happy Easter Sunday! Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Magmadali at bihis na ang ganda when you let your hair down. And when you go out, your beauty just shows. Rejoice, so smooth, walang sabi. Your hair is so smooth, walang sabi. Rejoice, so smooth, walang sabi. Now everybody loves you. Step out beautiful like May Mendoza. Use Rejoice for smooth, walang sabit hair. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste. Nasa Smart Dishwashing Liquid din. Ang galing-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo ang pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo.